Good evening, ma'am. Good evening, everyone. I'll continue the report. Kinds of diversion program. As provided in Section 31 of the Act, at different stage where diversion may be restored to the diversion programs may be agreed upon, such as but not limited to. At the level of the punong barangay. Restitution of property. Restitution of property refers to the act of returning or compensating for property that was taken, damaged, or lost due to an offense or wrongdoing. This is a legal concept that aims to restore the victim to the position they were in before the offense occurred. Restitution of property is pagbalik sa prohibidad na kini nagpasabot nga kung ang usa ka tawo nakahimo sa sala og resulta kini kay ang pagkawala sa pagkadaot sa prohibidad sa uban, kinahanglan niyang ibalik o bayaran ang nahilabot nga prohibidad. Ang tumong nini mao ang paghatag sa hustisya o sa uli sa mga napinsala pinaagi sa pagbalik sa ilang mga prohibidad o pagbayad sa halaga niini. Next is reparation of the damage caused. It is to address the harm suffered by the victim as a result of the actions or omission of the offender. It aims to restore the victims as much as possible to the position they were in before the harm occurred. Ang reparation for damage causes, ang pagbayad sa kadaot, kini nga pasabot nga ang nakahimo og kadaot, kinahanglan magbayad o maguli o maibalik sa sitwasyon sa kaniadto. Ang tuyon ini mao ang pag-uli sa hustisya o pagtubag sa mga kadaot nga nahimo. Next is indemnification for consequential damage. Imagine enters a contract with offender to pay for damage or loss due to an offense or